Ngabot ani ay. Medyo maipit mo pa. So, kuha nagbangko na. So, ato na butang diri guys, no? Ang chicken guys, no? So, chicken lagi hapon na eh. So, muaraw na dahil sa rape guys, no? Ay, sa ay guys, ki porte mong kabugnaw. So, naray atong rape diri guys, no? So, ato na yung ibutan diri, no? So, bye-bye!